3.93 million nga water system project sa kagamhanang probinsyal mo-supply na og limpyong tubig sa mga kabalayan sa Barangay Uwawon, Dapitan City. Sa ironato ang dugang detalye gikan ni Loriby Kabilin. Sama sa kakusog sa buswak niining tubig, ang kakusog sa pakpak sa katawhan dinhi sa Barangay Uwawon, Dapitan City sa ilang pagsaksi niining water system project sa kagamhanang probinsyal. Sama sa nagsaulog ang katawhan sa Barangay Uwawon, dakbayan sa Dapitan sa ilang kalipay nga nakasaksi sa kusog nga buswak sa tubig sa balor 3,930,000 pesos nga water system project sa kagamhanang probinsyal. Malampusong natumbok sa mga personahe sa Provincial Engineering Office kon PEO Waterworks ang tubod sa tubig nga may kusgon nga 8 to 10 liters per second gikan sa ilang gibuho nga may gilawmon nga 830 feet. Sigun ni Konsehal Esmeralda Merly Dauhela nga gipaningkamutan niya nga makapangayo sa maong proyekto tungod sa kalisod sa tubig sa ilang barangay, ilabi na kung ting-init. Niini gipaabot sa konsehala ang iyang dakong pagpasalamat ngadto ni Governor Roberto Uy ug giusab gipadayag ang iyang kalipay nga nagbunga na ang iyang pagpaningkamot bisag nag-inusara lang matud siya sa ilang grupo. Naningkamot ko nga makapangayo dito sa Kapitolyo sa probinsya nga makagamit mi og mahatagan mi diri og tubig. Nangita kong pamaagi nga makahatag ko og resolusyon para sa maong project. Dito ko sa Antipolo nagpatudlo kung unsaon paghimo nga makapasa ko sa resolusyon para aning projeka. Muto nga kaloy sa Dios nahimo man gihatag nako ni Governor Wayoy kay siya raman yun ang ako ang maduulan way lain kay ako raman pud usara sa amo ang council. Ako kayo may pasalamat ni Governor sa iyahang pag hatag ning maong project sa tubig. So, ako yun ang gipanglimbasugan uban sa pagampo sa Ginoo ug nagpatabang ko ni Governor kay wa gyud ko laing kadaganan kun dili siya kay si Governor dili pod siya. Dili ko maulaw ni Gob kay si Governor maayo kaayo nga mo entertain sa iyahang mga bisita. Pag makakusab ni Konsehal Dauhela ang pasangil batok niya nga daw wala siya mananghid sa maong water system project ingon man sa bag-ong road concreting project sa kagamhanang probinsyal sa Barangay Antipolo hangtod sa ilang barangay. Ang ilang pasangil lang nako sa water system o kanang dalan pirmero nga wala ko mananghid. Dili na tinuod nga ako wala mananghid. Nananghid ko, pero ilan lang kong giingnan nga deferred niya. Pila na ka bulan nga wala nila gihatag, motong nakahimo ko og motong nga dito ko sa Antipolo nang nagpatudlo. Kanang kalsada din ha, sa pagsugod, wala pa magsugod, nananghid na pug ko sa Kapitan Tulome, si Alan og si Greg Dawila, may kauban. Dili unta siya mosugot pero wala man sila si kapitan wala may program of works nga ikahatag kami naman may gibit-bit nang digid siya pero tungod lang pod sa kwanjud ni Governor maingon man siya nga bisan og ilang dili pa dayon pero ingon man siya nga go mutong go pod ni kay wa man pod koy mahimo kon wala pod siya uban sa ato ang Ginoo. Nasairan nga nakabinipisyo ang Barangay Uwawon sa dakong porsyon sa ongoing nga 936-meter road concreting project sa probinsya nga nibalor og kapin 9.59 million pesos. Kini matud niya pinaagi sa joint resolution nila ni Konsehal Gaudencio Bahian sa Barangay Antipolo. Kay baluan nga nakaampon usab og lain pa nga mga proyekto gikan sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Uy ang Barangay Uwawon sama sa 5 ka solar street lights, covered court, school building o road concreting project. Si Miss Lineta Mendoza lumulupyo sa Barangay Uwawon, kinsa naligo gyud atul sa pagpabuswak sa maong patubig ang mipadayag usab sa iyang pagpasalamat ngadto ni Governor Uy. Dako kay kong pasalamat sa tubig. Proyekto ni Gob nga tubig diri sa among Barangay Uwawon nga naana jud na amo jud ay among gipaabot. Dako kay ning pasalamat kami tanan katawhan diri sa Barangay Uwawon. O munang nabasa ko karon ako jung gikaligo bisan tuod o gikan ko nagluto gipakaon sa mga bisita.
Balag matas mo, basta nakaligo. Gob, daghang kayong salamat. Daghang salamat sa imong proyekto nga imong gihatag diri sa among barangay Uwawon. Matud ni Mr. Kent Joseph Cardeno, materials in charge sa PO Waterworks, nga humani ini pagatukuron dayon ang tangke nga adunay kapasidad nga 45,000 liters. Gipaambit niya nga usa lang kini sa daghang water system project sa probinsyal nga kagamhanan ug walay undang ang pagtrabaho sa PO Waterworks aron maserbisyuhan ang mga nanginahanglan og tubig sa tibuok Zamboanga del Norte. Sa makita na to, no, sa akong likod, kini ang ato ang project nga nagakantidad og 3,930,000. So aduna gini land area nga 200 square meters. So naapod tay butang diri nga ground reservoir, then chlorinator house, pump house, and then ikuralon po nato ni siya. Ang ato ang ground rest is anaa siya 45,000 liters capacity, no, which is bastante siya para sa tanang mga tao nga ni sa Uwawon nga nanginahanglan og tubig. So karon nagasugod naman atong drilling, nahuman naman ang ato ang drilling, then hopefully within next month or 2 months after this masuplayan na nato sila og tubig, ma-function na nato ang ato ang water supply system nganhi sa Uwawon. Usa lang ni sa daghan kayong water supply system nga among ginahimo, gina-construct, pinagi sa pag-aproba ni Gob sa maong project. So, naapatay daghan pa nga upcoming drilling works sa water supply system, especially dinhi sa Tibuok Norte. Gikan dinhi sa Barangay Uwawon, Dakbayan sa Dapitan, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katauhan ning atong lalawigan sa Zamboanga del Norte aron ma-update kamo sa tinuod nga mabalita ning atong lalawigan. I-like ug i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte ug i-share kining maong mga balita aron daghan sa tumakatawhan makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among may bal-an ang inyong mga mulog opinyon. Sina nga pagi mapadayon ang kahapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamanan. Hangtod sa sudagyan kini si Chris Apo nga magatod kaninyo sa tinuod nga mabalita para sa ZNPNN ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.